Yang nagpangutan, no? Abot kung merry ba ang Christmas, pero wala man yun ang reality sa kinabuhi. Mga igsuon, duha ka butang. Death has no pattern. Why pattern ang kamatayon? Dili ta makaingon nga kung gikuha kag sayo, ikaw may pinakabuutan kumpara sa gikuha og dugay-dugay. Dili pod makaingon nga masakit ang kamatayon kay Pasko karon gisilutan mo sa Ginoo. Dili pod ingon ana. Death has no pattern. Even bad things can happen to good people. Bisag unsa pa kabuutan usahay naa gyud ning realidad sa mga kasakit sa kinabuhi. Dili tanang mga kasakit reflection of punishment or silot gikan sa Ginoo. Realidad lang gyud sa kinabuhi nga ang tao naay katapusan. Ikaduha mga igsuon, we must also remember na tinuod nga si Kristo wa gyud niya gilimod ang realidad sa kamatayon. Mubalik tas first sa Old Testament giingon dito na kung naay panahon nga kita mananom, naapoy panahon nga kita mukuha sa ato ang mga tinanom. Panahon nga ang adlaw musubang ug ang adlaw nga musalok. Ingon ana sa pagkinabuhi, kung naay panahon nga kita mataw, naapoy panahon nga kita mubalik sa Ginoo. Pero mga igsuon, bisan tuod og nakahibaw ta nga naay kamatayon ng tao, bisan tuod og atong mabasa og gisulti na ni Kristo nga atong madungog sa mga misa ug istorya sa mga pari. Pero mga igsuon na agyapoy panahon nga lisod dawaton ang kamatayon. Mo na mga igsuon, usab punis ato ang pamalandungan karon. Naabitay na kanayon mga igsuon nga nagingon. Man is afraid of death not because he is living, but because he is loving. Ang tao mahadlok mamatay dili tungod kay buhi siya, apan tungod kay nahigugma pa siya. Siguro si George kung ato pangutan-on ug ganahan ba siyang karong mga taknaa siya mutaliwan ani kalibutan, tingali mo balibad ni. Moingon tingali nga Lord, patiwasa lang sang Pasko. Lord, sunod tuig na lang kay mag-usa sa misamo pamilya. Daghang mga butang nga usahay kung pwede pa lang tan mo hangyo ato yung hangyoon ang Ginoo. Bisan tingali ang mga buhi nga nahabilin ang mga nagmahal nga mga pamilya. Kung makahangyo pa lang gyud ta ug makabuot kung kanos akwaon ang atong minahal, siguro gihangyo na sa gyud ninyo. Nga untag Lord, dili lang karon kay Pasko. Untag Lord, patiwasa sa ang pagsugat sa bagong tuig. Pero mga igsuon, realidad sa kinabuhi, nga di gyud kita mao'y magtuod. Ang Ginoo mao'y magtuod. Una, diya sa libro sa Proverbs, mga igsuon, klaro kayo ang gisulti sa Ginoo. Man proposes, but God disposes. Igo ratas paghanyag sa ato ang mga plano, pero sa katapusan, ang Ginoo gyud mo desisyon o magtuod. Usa may ato ang angay buhaton sa panahon nga kita nagsakit. Atong timanan mga igsuon, kitang mga Katoliko pirming tamayon, pirming sawayon sa ubang tinuhuan, nganong ampuan pa man ang patay. Pero atong timanan mga igsuon nga ang atong pag-ampu sa patay, ato ning gibuhat tungod kay pagpakita ni nga bisan ang kamatayon dili makabukto sa atong relasyon. Patay na si George, pero magpabilin siyang banas siyang asawa. Patay na si George, pero magpabilin siyang amahan siyang mga anak. Nganong mag-ampo man ta? Tungod kay ang pag-ampo usab, gawas nga timaan nga wa mabukto ang relasyon, maupoy pagpakita sa ato ang gugma. Musugot ang dili, wa naman ni siya manginahanglan og mga material nga butang. Ang iyang kinahanglan, espiritual nga mga butang o pag-ampo, nga maoy magtabang niya para mapadali ang iyang pagsulod sa langit. Muna mga igsuon, kining ato ang pag-ampo sa patay, kining ato ang pagtapok dinhi karon, pagpakita ni nga nakikiusa ta sa pamilya nga nagpangutan, pagpakita ni nga andam tang uban ni George sa ato ang pag-ampo para mapadali ang iyang pagsulod sa langit. Unsa may angay natong buhaton? Ingon sila mga igsuon na ato usa ka writer nga nagkanayon, the best tribute that we can give to our dead loved ones is not grief but gratitude. Of course, mag-uulta, muhilak ta, magkapangutana ta sa Ginoo,
Pero sa atong pag-ampo, dili lang unta mga kasakit ang atong malitok. Makalitok unsa unta tagpasalamat sa Ginoo sa kinabuhi nga gipahuwaman kang George. Siya ro naman sa sasintay kapin katuig nga siya buhi. Wa gyud mo'y mahinumduman nga maayo. I think daghan. Ug mao ni ang i-content nato sa pag-ampo. Nga bisag lisod dawaton moingon ta sa Ginoo, Lord, bisan pa man sa kasakit, salamat sa 60 kapin sa iyahang tuig nga kami nakaambit siyang kaayo. Bisan sa kasakit, salamat nga nakakita mi sa kung unsa siya kabubutan ug sa unsa siya ka responsableng amahan. Atong i-appeal sa itong pag-ampo ang mga maayo niyang mga buhat. Kay kanang mga maayong buhat moabot sa dunggan sa Ginoo, mao nay pinakanindot nga tuno nga iyang madunggan. Muna mga igsuon, sa atong pagsaulog ng Santos nga misa, kita nagpangutan, kita nasakitan. Pero atong timan-an, nga tinuod ang kamatayon katapusan sa kinabuhi, pero ang kamatayon usab mao ang pagbalik nato sa tinuod natong puloy-anan nga mao ang paraiso. George may begun here on earth, but his journey to heaven continues. And we accompany him with our prayers and our longings in heart. May God hears them all. Makadungog kung taang Ginoo sa ato ang kagustuhan na si George mangadto or maabot sa langit. Pahulay nga dayon ihatag kang George o Ginoo, kahayag na way pagkapanong mula na kaniya hangtod sa kahangturan. Manindog.